Good morning guys. Today magbiya crosses me so padong nako guys. Abot na ko. Sarap, uy. Sabon na. Hatag kini ngadto sa iyang mga tinud-an ug niingon. Dawata ninyo kini ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas. Gikuha niya ang kalis ug human nagpasalamat. Gihatag niya kini ngadto kanila ug niingon. Panginoong kamong tanan gikan niini, kay kini mao ang akong dugo sa bag-o ug dunhay nga kasabutan. Nga giula alang sa daghan aron pagpasaylo sa mga sala. Sultihan ko kamo. Sa gabi, nagiganda Getsemani. Ug miingon siya sa iyang mga tinunan, lingkod kamo dinhi samtang adto ako sa unahan ug mag-ampo. Ug ipauban niya si Pedro ug ang duha ka mga anak ni Zebedeo. Ang Nga ibang dili nimo kabubuton nga maguba ang imong kinaiyahan nga among gipuy-an apan kagustuhan kini sa pipila nga ang tumong mao ang pagpaginansya. Pukawa buhian. Si Barbas ba o si Jesus ang gitawag og Kristo? Nakabatkon siya nga ilang gitugyan si Jesus tungod lang sa kasina. Kay dihaman si Pilato sa humanan, nagasimba og pagaday kami kanimo o Kristo. Tungod sa santos mga cross, itubos mo ang kalibutan. hinudlo gikan sa Ebanghelyo subala ni San Mateo. Unya, gidala sa mga sundalo sa gobernador si Jesus ngadto sa palasyo ug nialirong kaniya ang daghan pang mga sundalo ug gihubuan nila siya sa sapot ug gibistihan og dagtong pula ug naglikong sila purong-purong tunukon ug gipahaong kini sa iyang ulo ug gipakabot og usa ka bugang ug minuhod aging bugal-bugal ug giingnan nila siya, mabuhi ang hari sa mga Hudiyo. Ug gilud-an nila siya ug gikuha ang bugang ug gibunal sa iyang ulo. Ug human sa ilang pagbugal-bugal kaniya, gihubuan siya sa iyang kapa ug gibalik pagsulob kaniya ang iyang mga bisti ug gidala nila siya aron ilansang sa krus. Ang Ebanghelyo. Kami nasayod nga walay kaangayan sa pagbahin-bahin sa gahom ug bakanti sa nasod, nagbunga og mga pagpahimulos.
Unya iyang gitugyan kanila si Jesus aron ilansang sa krus. Kung sa gikuha nila si Jesus, o figura siya o nagpasan sa iyang kaugalimong krus ngadto sa dapit nga ginganlag ang dapit sa usa ka kalabera nga gitawag sa Hebreo o Golgotha. Abon, ang kusog nga among inahin, dili makatubang sa among Panginoon. O gisalikway, nakasinatoy siyang mga kagulanan o mga pag-antos. Walang galimutan aw kaniya. Nakitaon tay agay mag-antos o gipas-an ang atong mga alantuson. Apan giisip ta nga ang iyang pag-antos silot kaniya sa Dios. Gisamaran siya tungod sa atong pagkadautan. Giantos niya ang kastigo nga maoy nakaluwas. Stasyon. Sistemong nga taga-semo sa pagpapasla ng Diyos sa Cruz, inuwas mo ang kanila. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Kaya ako ikaw, Ginoo. Samtang naglakaw sila, ikasugat nila mo sa kataw na taga Serene nga ginganlag Simon. Gipugos nila kining tawhana pagpapasan sa iyang krus. Ang Ebanghelyo nga istasyon. Nahinagpo ni Jesus ang mga babae sa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Dito'y bagang duot sa katawhan nga misunod ka Jesus. Ingon man sa mga babae nga nangoy-ngoy ug nagbinatay tungod kaniya. Apan si Jesus sa paglingi kanila mingon, mga babae sa Jerusalem, ayaw kaninyong hilaki. Hilaki hinuon ang inyong mga anak. Kay moabot unya ang mga adlaw kanus amo ingon sila. Bulahan ang mga dili mga anak, ug ang mga tiyan nga wala gayud magsabak, ug ang mga dughan nga wala gayud magpasuso. Unya, musugod sila pagingon sa mga bukid. Pangatumba kamo ngari kanamo, ug ngadto sa mga bungtod, pangtabuni ka. Si Jesus ilansang sa krus. Huwag sa pag-abot niya si David nga ginganlag Golgotha, nagpasabot ang David sa mga kalabera. Gipayot na siya og bukod na sinabitan ako. Apan sa pagtilaw niya ni Ili, wala siya mulo. Huwag sa dihang gilansang nila siya sa krus, gipahin-pahin niya ang iyang mga sapot, pinaaking gripa. Huwag kunya, nanlingkod sila kung nagpaantaw na nagbantay. Na nag-iwan. Dili ba ikaw mauman ang Kristo? Luwas na ang imong kaugalingon o kami. Usa ang mga sundalo na himo umihi. Apan nagbarugtupad sa krus ni Jesus ang iyang inahan o ang igsoon na babae sa iyang inahan, si Maria ang asawa ni Cleopas o si Maria Magdalena. Paghawan din sa katubangan. Nagasimba o nagaday kapitalino o Kristo. Pinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Ikaw o Ginoo. Tanaw nato kumuani ba si Elias aron pagluwas kaniya. Ug misinggit pag-usab si Jesus sa makusog nga tingog ug unya namatay.
Pinudlog gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Ayaw ikaw, o Ginoo. Sa pagkagabi na, may taong sabihan nga taga Arimatea nga ginganlag Jose nga usa-usa kasumusunod ni Jesus. Niyadto siya kang Pilato aron pangayoon ang patay lawas ni Jesus. Unya misugo si Pilato paghatag niini kaniya. Ug gigugos ni Jose ang lawas ug gipailuna sa iyang bagong lugnanan ug nibiya. Dito si Maria Magdalena ug ang laing Maria naglingkod at bang sa lugnanan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, o Kristo. Nagaday kami kanimo o Kristo. Ang kahadlok o kilabihang kanipay o bidagan sila aron sultihan ang iyang mga tinunan. O unya, misugat kanila si Jesus o miingon, ang kalinaw maanaa kaninyo, o nanuol sila o bihikap sa iyang tiil o misimba kaniya. Unya mingon si Jesus kanila, ayaw kamo kahadlok, lakaw og sultihin ninyo ang akong mga igsoon sa pag-adto sa Galilea o dito makita nila ako. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.